Mr. Alberca. Mr. Alberca. You seriously sabotaged this entire Pasigarbo. Kana inyong laptop, gubaon, ana. Pila na ka milyon ang imong siya tungod kay dunay Pasigarbo sa Sugbo. Wa gyud kapalit o hastening akong microphone ubaon pagyud. Unsa man? Undangon na ning pagsabotahe niya. Let's give them all a level playing field or magpadayon ta ani kay ang mga bugat nga mga festival, mga guba magyud. Unsa man? Colonel Flores. Inyo man kadako among bayad all these years.